21. Judges chapter 4 verse 21. Nanindog ta? Labihang kapuya ni Sisera, busa nakatulog siya pag-ayo. Unya mikuha si Jael og martilyo og ugsok sa tulda, og mihinay siya pagduol, og gidukdok niya ang ugsok ngadto sa kilid sa ulo ni Sisera. Milapos ngadto sa yuta ang ugsok, og namatay si Sisera. Usman ako basa? Labihang kapuya ni Sisera, busa nakatulog siya pag-ayo. Unya mikuha si Jael og martilyo og ugsok sa tulda, og mihinay siya pagduol, og gidukdok niya ang ugsok ngadto sa kilid sa ulo ni Sisera. Milapos ngadto sa yuta ang ugsok, og namatay si Sisera. Ang Ginoo magpanalangin nato sa iyang mga mensahe. Amen. Magapanglingkod ta. Ang kaisog nga nagagikan sa kamatuoran. Muna atong pagtuon karon. Ang kaisog nga nagagikan sa kamatuoran. So, ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga kitang iyang mga alagad, kitang iyang mga anak. Naadjot tay kanang igo nga kaisog. Ay mo katuoan ang mga taong paisog-isog ra. Kayang tinuod nga tao nga isog, naana siya sa kamatuoran. Yo ka na paisog-isog lang, dili na isog. Walay isog nga tao diha sa Ginoo, tanan mo hilak yun mga igsoon. So, kanang sa kasaysayan sa Biblia, grabing daghanang mga kadaugan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan sa dihang sila nagasagubang og mga gubat sa kinabuhi. Nakigubat sila sa mga kanasuran, grabe silang daghanang kadaugan. Na kung imong tanawon ang kadaugan aning istorya sa katawhan sa Dios dili mahihap. Pero maghisgot kag kanang sana kapildihan imong makita mahihap ra tingali. Pero kinig yung kadaugan di na jud ni maihap. Sa ato sab nga kinabuhi, bisan patuod og natay mga pagsulay problema balatian, pero di gyud maihap ang panalangin sa Ginoo. Sa imong paglingkod diha gikan karon ihapay imong gininhawa. Nyaing nako og pila nighuman sa atong service. No? No paita kay niya akong kinabuhi pastor pero gawas nun kay nga ginhawa. Tay ga oxygen pero praise God. Thank you Lord. Kaginhawa pa jud. Ngana no? So diri sa maghuhukom kining book sa maghuhukom mga igsoon, human mamatay si Moses, mipuli si Joshua. Pagkamatay ni Joshua nagsugod ning mga judges. Kining judges, kining mga maghuhukom gitawag sila champion sa ilahang nasod. Mo nang mahimo silang maghuhukom. For example, ang Pilipinas sulungon sa China. Unya dunay usa ka tawo sa Pilipinas nga gihinganlan og Alfred Viñas. Nga siya ang makaluwas ni ining nasod sa Pilipinas. Batok sa China, siya dayon ang mahimo nga pangulo sa atong nasod. Ingana ang sistema sa Book of Judges kaning maghuhukom. Kinsay champion. So niagi sila pagpakiguban sa nagpalibot nila nga mga nasod. No? Mga mga Ammonite, Moabite, Canaanite, Amalekite, Parasite. Grabe nila makigubat sila ana. Unya sa time ni Joshua, grabe walay pildi-pildi sila. Dahil kaasa nga na medyo alanganin sila gamay tungod sa sala ni Akan. Pero grabe gid silang kadaugan hantod namatay si Joshua. Pagkamatay na ni Joshua, ang katawhan sa Dios nalimot sa Ginoo. Magpakasala sila, ipakastigo na pud sila sa ubang nasod, mohinulsol na pud sila o niya padadaan na pud sa Ginoo og usa ka tawo gikan sa taliwalas katawhan nga mao'y muluwas. That is why daghan. Kung tanawon nimo ning Book of Judges, nagpuli-puli ni sila. No?
Nagpuli-puli ning mga huwis dinhi nga mao'y muluwas sa nasod. Si Othniel, si Shamgar, Deborah, si Samson, isa pa to, daghan kayo. Gideon, daghanan sila. Unya, dinhi sa chapter 4, mga igsuon, ang katawhan sa Dios ang Israelita nibiya na sad sa Ginoo. Kung moingon gaytang mubiya sa Ginoo, it means nga kanang nitalikod sila sa mga kasuguan sa Dios o ang ila karong gipangbuhat mao mga butang nga wala kay moti sa Dios. Manay pagbiya sa Dios. Napabata, amen? Murag mas nadunggan tong baki ba? Nga baki ito gawas. Paminaw lang yun kayo, kay nagyo tayo makatunan, nig-uli. Sa kikaingon ko na, paingon mo rin mga iring ta. Mamauli, tarong murag mga leon, amen? Leon, ang pagtuo. Now, kining chapter 4, ang oportunidad ani, gitugyan ngadto kang Barak. Kini si Barak, usasab ni sa bantugan sa Israel nga manggugubat. Nangulog mga kasundaluhan. Apan dunay usa ka babae nga hinganlan og Deborah. Kining usa ka babae nga si Deborah, ang iyang trabaho mao ang magtuon siya kanunay sa mga pulong sa Dios. Tungod kay ang mga katawhan kung doon na sila yung mga problema, ang ilang gisunod agig balaod husay sa hustisya mga igsuon, ang mga balaod man sa Ginoo. So kung kinsa tong naay kahibalo sa balaod sa Dios, maoy ilang dangpan adto sila magpahusay. Sabta na to. So si Deborah mo ni iyang trabaho. Unya kay wala man ni siya opisina. Wala ni siya unsay tawag anang anha gani mag-hearing? Ha? Ha? Wala siya korte. Wala siya sa court. Ningon diha ato ni subayon sa verse 1. Judges chapter 4 verse 1, human namatay si Ehud. Si Ehud ang gisundan ani ni Barak og ni Deborah. Ang mga Israelita nagpakasala na usab sa Ginoo. Tanawa ha? Human sila luwason. Tagaag kadaugan. Pipilan lang ka mga kapanahonan, mutalikod na po og magpakasala sa Ginoo. Kita no, pag grabe ang atong kayumtang, Lord, Lord. Pag human na, talikod. Na, sa verse 2, busa, gitugyan sila sa Ginoo ngadto kang Jaben. Usa, kaharing Kanaanhon, nga nagmando sa syudad sa Hazor. Ang pangulo sa iyang kasundaluhan, mao si Sisera, nga nagpuyo sa Haroset sa kanasuran. Si Jaben, may 900. Usa ng 100. 900 kakarwahing putaw. Ay, atong imagino ni ha? Sa atong panahonan karon doon na siya 900 katangki digira. No? Nakatay usa anis buhol. So na siya 900 kakarwahing putaw kini si Sisera. Nya si Jaben, okay, na gidaog-daog o gimanduan niya ang Israelita sulod sa 20 katuig, busa ang mga Israelita nagpakitabang sa Ginoo. So, naay discipline si Lord sa iyang katawhan nga miabot og 20 katuig. Pastor, nga nung wa pa man ko gitubag sa Ginoo, nga nung 20 katuig pa. Dugaya po ni, oy. So, 20 years ang gihatag nga pagtugot sa Ginoo, nga kining mga Israelita daog-daogon ni ining mga Kanaanhon tungod kay nitalikod man sila sa Dios. Ang Ginoo ra ba pag imong talikdan daghan siya ipadala nimo. Pero kung dili gyud sila effective sa imuha, ang Ginoo nay mangitag paagi. Sa process na ni Lord, sakit. Painful. Munang bantay gyud ta mga kapatid. So 20 years ang ilang kasakit. 20 years ang ilang pag-antos, mananom sila, dili sila mo ani, magbuhi sila, dili sila mo kaon sa ilang mga pang-ihawan ng ilang mga buhi, dili sila mo. Unya, dili sila maoy makatagamtam sa kadagaya nga gihatag sa ilaha because ilalom man sila karon sa pagmando ni ining Kanaanhon. Ha? So,
Ingon ang verse 4, ni atong munay hinungdan nga nagpakitabang sila sa Ginoo. Verse 4, ni atong panahon na ang maghuhukom sa Israel mao si Deborah nga usa ka propeta ug asawa ni Lapidot. So babae ni nga maghuhukom. No? So babae siya nga maghuhukom. O nya, imposible kang mahimo kang maghuhukom kung wa ka kaybaw sa balaod. Na by judge diri sa atong nasod nga wala na eskwela pagka-lawyer. So, memorize nila ang balaod. Unya, we know nga daghan kay tang makatunan ani mga igsoon. Padayonon sa nato. So, ningon ang verse 5, nabatasan niya ang paglingkod ilalom sa usa ka punuan sa mga palmera didto sa tunga-tunga sa Rama o sa Bethel sa kabungturan sa Ephraim. Ang mga Israelita moadto kang Deborah aron mangayo sa iyang hukom. So, pag magka-problema sila, wala sila nasayod sa balaod, mingon nga, oy, kanang Deborah, pag salibay nako sa maong bato, wa ko kahibaw nga, ang iyang anak, dito day gatago-tago sa maong sagbutan, naigo ang iyang ulog namatay. Wa ko kahibaluan ni unsay problema, buot kun siya nga manimalos nako, patyon po niya ang akong anak, muadto sila kang Deborah. O si Deborah, suhito kayo sa balaod ni Moses. Mauna, nga si Deborah maoy tighatag og husay unsaon. Kinsay sad-an, kinsay matarong. Magka-problema sila sa yuta, si Deborah may ilang dangpon. O bahina ninyo itong bakilid, bahina po ning patag, aron way samok. Ang umanghod mo yung ako ning patag, ikaw, kuya, ato kas bakilid. Ningon ang kuya, oy, are ko sa patag, ikaw may atos bakilid, kay manghod ikaw. Dili ako'y manghod. Sige. Pagdong nila ni Deborah, moingon tingali si Deborah, okay, tungaa ang patag ug ang bakilid. No, muna trabaho ni Deborah. And that is why dapat alam na alam ni Deborah ang balaod sa Ginoo. Because Israelite sila. Sila ra ang nasod nga wala naghimog ilang balaod. Diri sa tuwa may mga natay gitawag og Congress, mga congressman, mga kongresista, mga maghimo na sila mga balaod o niya ila ng maabot na sa Senado, second reading, third reading, o niya, pag napirmahan na sa presidente, balaod na. Ang Israelita, sila ra ang nasod nga espesyal, kaya ang ilang balaod hinimo sa Diyos. So, sayon lang kaayo ang paghusay sa tawo, tungod kay ang basihan lang man, ang mga balaod nga gihatag sa Ginoo. Ug mauni ang trabaho ni Deborah. Padayonon nato, ningon diha, in verse 6, unya, gipakuha ni Deborah si Barak nga anak ni Abinoam nga taga-syudad sa Kades sa Neptali o giingnan. Ang Ginoo nga Dios sa Israel nagsugo kanimo sa pag-adto sa bukid sa Tabor og pagdala og 10,000 ka tawo nga sakop sa mga banay ni Neptali og ni Sibulon. Dadon sa Ginoo si Sisera ang pangulo sa kasundaluhan ni Jabin aron makigubat kaninyo sa suba sa Kison. Aduna siya mga karwahe ug mga sundalo apan itugyan siya sa Ginoo nganha kanimo. Pagkanindota gyud. Bisan diay unsay nahuptan sa kaaway mga igsoon. Basta naa nato ang Ginoo. Basta pabor lang nimo ang Ginoo, wa gyud kay problemahon. So gina si Deborah, kining mga katawhan andama, 10,000 pagdala. Kay makigubat ta karon sa katawhan ni Jabin. Gipanguluhan ni Sisera. Makigubat ta. Mo sugo sa Ginoo. O nya, hinumdumi ni sila, grabe ni sila kakusgan nga nasod, gani gihulag guway dire nga may 900 sila ka si 130. I mean, wala gets. Naa sila 900 ka buok karwahe. Nakuyaw kay ni mga igsoon. Ingon ang verse 8, si Barak miingon kang Deborah, muadto lamang ako kun mukuyog ka. Kini si Barak mga igsuon, usa ni siya sa mga kanang mahimo unta nga lig-on nga mangluluwas or lig-on nga pangulo sa Israel, maghukom sa Israel. Pero kay niabot sa iyaha ang katalaw. Nakabantay mo mga asawa nga usahay ato mga bana talawan labi nagmangutang. Muhuwam, inig panghuwam, asawa gyud yung mga kuan kay kini mga asawa dili na yung pabaga og nawong naay kaisog ba naay confident
No? Nakita na to ining chapter 4 mga igsoon nga kining mga kababayin-an mao'y gigamit sa Dios nga kadtong mga kusgan kayong mga nasod pukanon. Katong kusgan kayog ligon kayong tawo pukanon. Mga babaye gipanggamit ani mo nang ningon dito sa Corinthians nga God choose the weak to lead the strong. Corinthians ba na? Gipili niya itong mga huyang arong giyahan tong mga ligon. Nakani si Barak ligon ni, mag-isgot kag kabahay gira ani. Pero bisa pag unsa ka isog ng tawo, kung sa nang gidakuna sa tawo, naadyo na kahuyang sa iyang kinabuhi. Naagyo na kahadlok, naagyo na kabalaka. Naagyo na kabalaka mga igsuon. Munang makita nato ni kini si Barak, usan ni sa mga banggiitang manggugubat. Pero niingon gyud siya ni Dibora, di gyud ko moadtos gira og di ka mokuyog. Talawan, amen. Ni talaw siya pakuyugon gyud niya si Dibora. Nga naman, nasayod siya nga kini si Dibora nagkinabuhi siya subay sa balaod sa Dios. Unya, diin katong mga taong nagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo, giubanan ni kanunay og mga kadaugan. Mura lagi pildihan ng naminaw. Ni sabay sa tang-ulan. Padayonon sa nato ha? So, sa verse 9, si Dibora mitubag halam, mukuyog ako kanimo apan, dili maimo ang dungog. Kay si Sisera itugyan ngadto sa usa ka babaye. Kini si Sisera usa ka general sa mga kasundaluhan ni Jabin. So Barak dili maimo ang dungog. Ang dungog maadto sa usa ka babaye. Dili niimo. Maako ni. Maako ani. So gitigom ni Barak, verse 9. So, padayon ta, dili maimo ang dungog. Kasi si Sisera itugyan sa babae. Busa, gitigom o mikuyog si Dibora kang Barak, o mangadto sila sa Kades. Gitigom ni Barak ang mga banay ni Sibulon o Neftali, ngadto sa Kades, o 10,000 katawo ang miuban kaniya, mikuyog usab kaniya si Dibora. In other words, kini si Barak, wala talaga ni. Dili gyud siya mosulong. Kanang, murag, naghuna-huna na daan sa siyang kaugalingon nga patay gyud ko ani, lisod na ni. Di na ko kaya. What ano nagpaglaom? Na makita nato unsa ang problema sa tawong bisis pagpakigera o sa tawo nga daghag na hibaw-an diha sa mga pulong sa Dios. Kanang taong busy las panginabuhi, busy lang sa pangwarta, pero walay panahon basas pulong sa Ginoo. Abot na sa panahon sa tinggira, makigira tas balatian, makigira tas pagsulay, makigira tas problema, makigira tas mga pandemya, mga igsoon, talawan. Pero kining tawo nga dunay pulong sa Dios, kabalo siya unsay balaod sa Ginoo, unsay mga saad sa Ginoo, unsay nakabutang diha sa mga pulong sa Dios, isog. Isog kayo ni. Di ni mahadlok og naibalatian, di ni mahadlok og unsa na ning panahona, di na ni mahadlok unsay madunggan yang balita. Dili sa mahadlok because moingon ra dayon ni siya nang Dios. Nagingon niyang pulong. Moingana ra dayon. Muni hinungdan ni Barak nga grabe siyang katalawan kayo aning panahona tungod kay nakadungog siya. Wala gani koy uskabuok karwahe, 900 ang iyaha. Wala gani tay missile ang ilaha, di mo maihap. Wala pa ganit ay submarine, doon na sila 300 kapin. So hadlok ni si Dibora, o si Barak. Pero si Dibora, babae siya nga maghuhukom, may mga pulong sa Ginoong gihuptan mo ng isog. That is why ang atong pagtuon giuluhan siya, ang kaisog nga nagagikan sa kamatuuran. Pwede kang isog makikuanog mga tao, pero kung mag-atubang na kag mga circumstances kinabuhi, problema, makalibog nga mga panghitabo, kasakit sa kinabuhi, kasakit sa pamilya, hilak, talaw, give up. Pero kung doon na kayo pulong sa Diyos, isog kayo, padayonan sa nato. Niatong higayon na si Heber, nga kinihanon, nagtulda dool sa Kades, dool sa kahoyng tugas sa anim or sa ananim. Nagpalayo siya sa ubang kinihanon nga mga kaliwat ni Hubab
nga bayaw ni Moises. Nabalitaan ni Sisera nga si Barak nga anak ni Abinoam mitungas sa bukid sa Tibor. Busa gitigom dayon ang iyang 900 ka karwahe ug ang tanan niyang mga tawo ug nibiya gikan sa Haroset sa kanasuran paingon sa bukid sa Kison. Sulong na sila. Abog-abog na. Now listen to this. Kampante ito si Sisera na kaya niyang pildihon ning tropa ni Barak o ni Deborah tungod kay mas advance ang ilahang mga weapon. Sabta na to? Mas advance ang ilang mga weapon. Karon naay mga katong ni sikat og ayo tong Iron Dome sa Israel. Advance kayo nga naglupa dito sa taas. Tirahon rang nila dito. So, confident kayo sila, kaya na to ni. And, imong makita tingali ang mga namutol lang ni sila, mga punuas, bayabas. Gipanghimo nilang mga baton. O niya ang ilahang, bisag unsa lang, ilang magunitan nga himuon nilang weapon sa gera para makigubat ragid sila aning pundok ni Sisera. Pero si Sisera, grabe ka powerful kaayo ni, tungod kay, doon na siya mga armies nga grabing daghana, o diha pagyud gani sila, wala pa nilabot sa mga nanagkabayo. Karwahin lang ning gihisgutan ni 900 ka kabuok. Di na ni basta-basta. So confident silang mudaog sila. Sa verse 14, og miingon si Deborah kang Barak, dasdas, mao kini ang adlaw nga padaugon ka sa Ginoo, batok kang Sisera ang Ginoo, o ang Ginoo nag-una kanimo. Kay propeta man ni si Deborah, the same time maghuhukom sab siya. Munang siya mo'y sultian sa Dios og sulong kay mudaog ta or ayaw pasulong nga kay mapildi ta. So sakto pod nga niingon si Barak, di ko mosulong sa gira kundi ka mauban. Because naaman nimo ang panghuna-huna sa Dios. Sao man ako ani? Muna, delikado ba yun na mga igsoon, taka-taka, alatag desisyon niya, wala takabalog, mao ba na panghuna-huna sa Diyos? Wala'y sangid-sangid sa ginikanan, wala'y sangid-sangid sa leaders, ala, ditso na. Kuya, dyo kayo na. So, busa, milugsong si Barak sa bukid sa Tibor, uban ang iyang 10,000 kasundalo. O, pinaagi kang Barak og sa iyang kasundaluhan. Gibuntog sa Ginoo si Sisera, lakip ang tanan niyang karwahe ug ang mga sundalo. Nanaog si Sisera sa iyang karwahe ug midagan. Ha? Nanaog siyang karwahe ug midagan. Unsa may naa nimo karong nagtuo kang safety ka ana, one day ma-realize nimong di na makatabang nimo. Naog yu ka ana, mulikay yu ka mudagan yu ka. So parang naa siya dito nakasakay ni siya sa iyahang kaning unsay tawag anang bulletproof nga sakyanan. Armor car. Armorized ning iyahang gisakyan. Pero ningon gyud siya di ini kaluwas nako, naog gyud siya og nidagan. Na? Ngano man? Sabta pag ayo mga igsuon nga pag ang Ginoo na gani maoy imong pakigbatukan di jud ta mo daog. The only way nga mo daog ta mo kuyog tas Ginoo pagpakigubat. Di ta mo against sa iya. Amen. So miikya si Sisera ngadto sa tulda ni Jael nga asawa ni Heber, tanawa ha? So ikaw Barak, di ka hadlukan ka, talawan ka. So need kag Deborah. Kabalo mo usahay kaniya mga bana, ako sab, di ko pataka og desisyon nga di ko mananghid sa ko asawa. Kay minsan kasi mas malakas tayo. Pero aminado tayo sometimes mas magaling mag-isip ng atong mga asawa. Ha? Ayo. Mo bitaw na nga inig maglalis mo daghan kay na siya gisulti. Kay daghan ba na siya gihuna-huna. Ano no? So mas magaling mag-isip. Now karon. Ikaw Deborah, talo ka na ngayon. Pero mananalo ka kay dunay babae, ngayon lang Deborah,
nga nakabalo og unsay kabubuton sa Dios, maghuhukom nga iya sa Dios nga nikuyog nimo. So, mananalo ka ngayon, kayo banan ka ni Lord. Ang instruction ni Lord, may imong himuon, pag das-das, pag atras. You know? So, follow lang ka sa unsay instruction. Sunod lang ka. I believe nga kung kini si Barak nagbuot-buot ra ni, wa ni nananghid ni Deborah. Sulong ra ni kay sulong, murag pildi ni sila hurot. 900 chariots. Tigil na sila mo daog. And that is why always yang maminaw, kung sa isulti mo rin yung buhaton. Kung sa iyang madungog, gikan kang Deborah, nga nadawat ni Deborah usab, gikan sa Diyos, maora po iyang isulti sa iyang katawan. Pag ingon ang Diyos gato kan Deborah, ingna sila nga sulong. Si Deborah mayon kang Barak, sulong. Moingon si Barak ngadto sa iyang katawan, let's go! Attack! Tama? So, muni mga igsoon, grabe kayo. Ano, padayon na to. Naog ni si Sisera, ang general sa mga kasunduluhan ni Jabin, naog, dagan siya, dagan. Sa verse 17, miikyas si Sisera ngadto sa tulda ni Jael, nga asawa ni Heber, nga kinihanon tungod kay managhigala man si Jabin nga hari sa Hazor ug ang pamilya ni Heber. So dito siya padong. Migula si Jael aron pagsugat kang Sisera o giingnan niya. Dayon sa akong tulda ayaw kadlok. Busa misulod si Sisera og gitabunan siya ni Jael og alpombra. Yung ning alpombra ha. Iyang gihubong, iyang gitaguan. Unya ningon ang verse 19. Gingnan ni Sisera si Jael, paimna in taon ako kay giuhaw ako. So gitagaag tubig. Gibuksan ni Jael ang panit sa sudlanan sa gatas o gipainom niya si Sisera og unya gitabunan na usab niya. Na? So kini si Sisera gigukod ni gipangita. Gipangita. And the order nga kinahanglan jud madakpan nato ni. Buhi patay. Dakpan gyud nato ni. So nakatago pa siya. Sa verse 20, unya giingnan siya ni Sisera, giingnan ning kaning babae nga mitabang, mitago niya, gitabunan siya, giingnan niya ning bayhana, tindog diha spultahan sa tulda, kung dunay mo abot, og mangutana kanimo, kung may tawo ba sa sulod, ingna nga wala. Hadlok siya. So tanawa mga igsuon, bisan pag unsay imong posisyon, unsa ka kaisog nga sundalo, moabot naagyoy time nga naakas katalaw. Naagyoy time nga naakas katalaw. Eh nanginahanglan kag tawo nga bisag kinsa na lang nga mo tabang nimo mo protect sa imuha. But wala siya nakahibaw mga igsuon. Nga kini si Jael giprophesy na ni Deborah nga maoy mo patay niya. And watch out ta tungod kay niingon ang Bible gikapoy og nakatulog. Pakapoy-kapoy gani kag pangalagad sa Dios, dayon makatuog na gani kas pagpangalagad sa Ginoo, bantay lang yun ka. Ha? Naman na ingana pakapoy-kapoy? Kapoy na magsimba maghapon. Kumusta man ka maghapon? Ngana no? Sa verse 21. Ningon diha, labihang kapuyan ni Sisera busa nakatulog siya pag-ayo. Kapuyon sa pagpangalagad, makatug na. Munang naiawit yung pukawa. Nakahikatulog nga paghigugma diya kanimo Ginoo. Kay kapoy. Kapoy na kayo, pastor. Kapoy na. Unya mikuha si Jael og martilyo. Og ugsok. Kasi wala kailang ugsok. Kanang baka, pag wa kay kahuktan, kuha kag ugsok, imong iugsok sa yuta, o niya, imo dihang ipasok. Nakanato mga igsuon, magbuhat sila mga trapal, silunganan, nga na ang trapal. Sa tumoy, huktan og pisi, o niya, ang pisi ihukot ito sa mga ugsok. Mga pinutol nga kahoy, tingali, ing ana lang og tagas, o niya, gipang talinsan, gihimong sharp. Kita na to? Okay. So, nikuha si Jael og martilyo og ugsok. Ano yung diha? Unya,
Mihinay siya pagduol o gidukduk niya ang ugsok ngadto sa gilid sa ulo ni Sisera. Nagtagilid si Sisera ani nga or nagingana bagpurma kay dinhi man niya giugsok. Mo man ni temple sa tao kani. Dinhi niya giugsok. Unya while nagagunit siya ana. So patay diretso ni. Ningon ang Bible pagsulti nga, okay, milapos ngadto sa yuta ang ugsok og namatay si Sisera. Nani pagtulunan agi warning sa kada usa nato nga dili sabta magkumpiyansa tungod kay daghan sa giingos Bible nga di gani na address atong likod wake up. Daghang giingos Bible nga nagka-problema tungod kay nakatulog. Na nakatulog kay gikapoy gayo, namatay. Na nakatulog kay nahubog og ayo, nanghubo. Pagmata nanunglo. Samto, sinuwa. Na? Unya, na nakatulog kay pagmata niya, wala disgrasya. Silot. Nga, napaangkan niya ang duha ka anak niya og nahimong duha ka nasod. Nga maoy patinon sa mga Israelita. So kinipod si Sisera, nakatug sa kakapoy. And bisan pagkapoy ta mga igsuon, kanunay tang higmata diha sa Ginoo tungod kay dili gyud ta pwedeng magpatugtog. Sabta na to? Dili literal nga yung magmata na lang ta forever kay mura kag zombie. Wa ko kitag zombie sa salida ra. Ay pasangin na si Montapad. Verse 22. Sa pagabot ni Barak nga nangita kang Sisera, gisugat siya ni Jael o giingnan. Dali nga ri, ipakita ko kanimo ang tawo, nga imong gipangita. Busa, misulod siya, o dito sa yuta, nagbuyod si Sisera, nga patay na, nga gilagbasan sa ugsok sa iyang ulo. Ni atong adlaw, giatagan sa Dios og kadaugan ang katawan sa Israel, batok ang Jabin, nga hari sa Kanaan. Nagpadayon, pagdasdas ang mga Israelita, batok ang Jabin, hangtod nga nabuntog nila siya sa hingpit. Now, balik ta sa ato ang punto mga igsuon sa atong gihisgutan karon nga kining kaisog sa tawo. Kanunay ni siyang nagagikan gayud sa mga kamatuoran. Unsay gisultis Biblia? Ngano man? Ang imong madungog halos bakak. Makadungog kag medical reports nga mayong 7 months na lang ka mamatay na katungod ana imong cancer. Unya niabot ng 7 years, buhi pagyapon. Ayo? Ang uban may umuunlod na gukaan ang imong problema. So, kanatanan mga bakak. Yang Kristohanon nga walay basa-basas pulong sa Dios, inig makadungog siya mga balitaan ng mga bakak, huyang kaayo hadlukan talawan ratulon. Pero kung doon na ni siya pulong sa Ginoo, relax siya. Nga naman, sama kang Barak. Lalaki siya, banggitang manggugubat. Pero grabe ang iyang katalaw. Pero makita nato si Dibura nga walay kulok-hadlok. Nga naman, kini si Dibura mga igsuon, ang iyahang kaisog, nagagikan sa mga balaod sa Diyos. Kabalo ka, pagkanunay gyud kang nagadungaw sa mga pulong sa Ginoo, ang imong makita, tanan, ma-interpret na nimo ang tanang mahitabo sa kalibutan. Kini bakak ni, kani temporaryo, kani pagsulay, kini latos, kini, makaingana na ka. Because naa kay pulong sa Diyos. Pero kung wala kay pulong sa Ginoo, talaw, hadlok, taranta. Unsaon na ni, hala, nganong naingani, nganong ingana, nganong ni. Kay wala ang pulong sa Diyos. That is why si Joshua, before si Joshua nag-ingon magmaisog ka, ayaw talaw, sulong kay padag-on tikaw, gihatagaan una siyag sugo nga nag-ingon, dawata ang akong pulong. At ito sa Joshua chapter 1, Joshua chapter 1, verses 5 to 8. Joshua chapter 1, verses 5 to 8. Ingon diha, walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Mag-uban ako kanimo, ingon sa pag-uban ko kang Moses, ug dili ko gayud ikaw pakyason o biyaan. Now,
Kristohanon, paminaw ha? Bisag katulugon nakakayo, gikapoy nakakayo, kaulion nakagigutom naka. Paminaw pa kayo. Si Joshua, giingnan ni Lord nga walay makabuntog kanimo. Wala na si Joshua karon. Ang iyang gisultian karon, ikaw, nga naminaw. Naa ang saad sa Diyos nga nag-ingon, walay makabuntog nimo. So, inig-abot problema, na ang pulong sa Ginoo, imo nang nabasang daan, nadungog na nimo daan, nga nag-ingon, di na makabuntog nimo. Pero kung wala kay pulong sa Diyos, sama siguro kang barak, sigira o pakigubat, walay pulong sa Ginoo. Mura kita sigirag panginabuhi way basa-basag Biblia. So inig-abot ni ining maong mga gera, mga igsuon, wala tay pangahingo haan og kusog. Wala tay source sa atong strength. Because we know nga ang nag-supply, ang nag-sustain ni Joshua og strength, mauman ang mga pulong sa Diyos. Sabta na to? Ang pulong sa Diyos, ang mga katmatuuran mo'y naghatag ni Joshua kaisog. Tanawag mga tubang kagdaghang problema. Gabukid ning imong mga problema. Unya naauntay sulbad sa problema, gisiradan pod. So di ka kakuha ato. Kita ka sa imong kontra, pa naghana. Sa imuhang likod na ay dako kayong box pero napadlak. Nga naa dito ang mga hinagiban, naa dito ang armas. So makaingon gyud kang di gyud ko kadaog ani. Pero kay naay pulong sa Ginoo, imbis nga mahadlok ka wadag paglao mo give up, mataranta, mabalaka, mutalaw, naa may pulong sa Ginoo nga nag-ingon. Maguna ko nimo patagon ang kabukiran. Isaiah 45:2-3. Patagon ko ang kabukiran. Ingon dia, balion ko ang mga trangkahang putaw. So kay naa man kay pulong sa Ginoo, inig pangatubang nimo sa mga problema, naa kay nag-sustain nimo og kaisog. Mao ni si Joshua perting isuga. Ikaduha mga igsuon, nganong isog kay ni si Joshua? Because naa niya ang mga saad sa Dios. Ikaduha, nagkinabuhi siya unsay gisugo sa Ginoo niya. Akong klarohon. Nganong isog kaayo ang sulugoon sa Dios nga si Joshua? Kay naa niya ang mga saad sa Dios ug ikaduha, nagkinabuhi siya sa unsay mga gisugo sa Dios. Kabalo mo hilabihan kadaghan sa mga Kristohanong talawan. Unang rason, way basa-basas pulong sa Dios. Ikaduha, gagunit og mga butang nga wa kahimot is Ginoo. Munang inig-abot sa problema, igo pa gani ka tuwa pa kay layo, nakadungog lang ka, taranta na kaayo. Perting hadlo ka. Unya, ingon ang Bible. In Isaiah chapter 60, arise and shine. The light has come upon you. Unya, muduol kanimo ang kanasuran, mudangop sila sa imong kahayag. Tanawag na yung magpadulong nimo. Di ba mo ingon ka sa onom, puga na ako ni. Sa mga ko isulti ani, sa amanik. So example lang na. That is why gusto ni Lord nga masabtan na tugayo karon nga kanang taong Kristohanon, pag naa na siya pulong sa Ginoo, isog na, mas muduble pa ang iyang kaisog kung nagkinabuhi siya unsay iyang nadawat gikan sa Ginoo. Muna si Joshua di ni basta-basta. Galakaw ni tingali siyang moral siyang iring. Unya nagsingabot ang dagko kayong mga leon. Pero yang hunahuna, wag mo kay baog kinsa ni akong kauban. Walang mo kay bagong sa iyang gisulti nako. Confident kayo siya. Kita mga estudyante, confident kayo ka nga muharong sa imong ugma. Kita mga ginikanan, confident kayo ta sa atong matag adlaw-adlaw nga mga pagsulay nga naman na ay pulong sa Dios. Na ay saad sa Ginoo nga atong gihuptan. Pag moabot ang balatian, Isaiah 53, by your stripe we are healed. Pero wa ka ana, pagabot balatian, sa abri nako. COVID ba ka ni? Sama ni ha? So isog ng taong na pulong sa Diyos, sama kang Joshua. Tanawang verse 9. Verse 6, tanawa. Ligon na ang imong kaugalingon. Kisay mo ligon? Kita. Kay bisan pag giligon pakas Ginoo pero imong panghuna-huna huyang kagwa kay mahimo di ka walay mabuhat si Lord nimo.
So ningon si Lord, liguna ang imong kaugalingon o pag maisog kay mangulo ka ni ining katawhan. Sa pag-ilog ni ining yutaa, nga akong isaad, nga ihatag ko sa ilang mga katigulangan. Apan liguna ang imong kaugalingon. Gibalik-balik, no? Liguna ang imong kaugalingon, liguna. Kabalo ka, maghulat, pagkaglaing mo, comfort ni mo. Nya inikabot niya, sa totoo lang, wala na akong lasa sa buhay nang dumating ka. Bot-bot. Wag yun. Ikaw ra mismo. And that is why the Bible says, and David encouraged himself. Si David rin ingong, kaya ni mo na, Brad. Kaya ni mo na, Brad. Siya rin ni pick yun kaugalingon. Na? Philippians 4:13, I can do all things through Christ who gives me strength. So kining tao na ay kusog, kaisog, confident. Sa diha nga naa siya pulong sa Ginoo. Sama kan Dibura, kahit na babae siya, isog kay siya, kay naa siya pulong sa Dios. Pero si Barak, di ka mo ato, di po ko. No? Kasagaran mga igsoon, kay mga bana natin, mga plano, pero anto yung isugid sa itong mga asawa. Ngano, di po ta kabuot-buot lang atong desisyon, kay kung buot-buot ta, imbis na sa itong pamilya, langit. Langit ang nadarama. Sa tuwing kapiling ka, mukalit og langit og imperno, basta magbuot-buot ra ng usa. Ha? Murag di mo musugot ba? So, gibalik na pud pag-ingon nga liguna ang imong kaugalingon og ayaw pagtalaw. Kanang nas imong kilid, likod, inaayaw pagtalaw, lingi ah. Ayaw pagtalaw. No? Kabalo mo mga igsoon, ako ning i-open. Maybe makarelate pod mo ani. Nagbata man gyud ming grabe ang among kalisod. Mauna nga ang among inahan mga igsoon, sige siyang kanang manugo namo nga huwam dito huwam. Ya kami mga lalaki medyo mauwaw mi. Pero naami duha ka igsoong babae si Maridel o si Pastor Marisa. Si Marisa, kana mo'y kanunay suguon ni mama, kay di yun sila mauwaw. Ate, ante, muhuwam ko na si mama og 150 kay na ay project si kuya nga na. Nya sila mo'y, kini pa yung imong hulaman murag NBI. Imbestigahon mura po kag taga-suko ba? Nga, imbestigahon yung kag-ayo. Sa mga trabaho pa nimo, wa ba sweldo? Imo din mga igsoong lalaki, sa mga trabaho nila, wala mo yung mga saging dito, pwede niyong ma-harvest, baligya-baligya. Nga na, wala ti, naras bahay ti. Dara sunod si mana, bayran na ha. Nga na, no? So, mas buo ang ilang confident. Ya kami sige namin kahadlok. Ang na-realize na ako, karon na nagko na, sila nga kanang well-trained kaayo og mga ingunana, mga igsuon, medyo mas angat sila kaysa namo. Kasagaran sa eskwelahan. Ibutang nato 20 ka lalaki, 20 pud ka babae ang mag-classmate sa usa ka classroom. Sigurado gyud na nga mas daghan ang interesado nga magkat-on og mag-eskwela, faithful sa pag-eskwela nga mga babae kaysa sa mga lalaki, tama? Nga mga lalaki ganahan na mangitag fighter, magulo Spider-Man, makambak-ambak atong kahuyan, magtagay-tagay, mag-outing, mga ligog-uhan. No? Hindi mo na interesado sa eskwela. Hindi na interesado sa eskwela. Mga buto, tip-tip, mga isda, mga turtol, manakop-banakol. Nakasagaran ang mga babae, pag mutuon na sila, focus. No? Pabrightan na ilang tadirig spelling. Hindi yun ko ka-spelling yun. Sige kong pangutana sa akong wife, mao ba ni insakto? Tinuod gyud pud bitaw kanang dili ka makamao. Unya dili gyud ka mangutana kay hadlo ka nga garbo mo na. Mauwaw garbo kay basig yan. Bugo po ka. Hadlok. Dili na makaton. Plastic na nga tawo. Unya kasagaran sa mga tawo nga dili magpangutana maulawan. Maulawan.
First time na ako nakakaon og Jollibee, I tell you, naama sila tunog-tunog dito kanang kasauna bitang ang Jollibee. Nay ka na mura og stainless diyan nya nay gripo nga ingana pero walay lisuan. Nya sige kog atong sige kog tan-aw kay inig patungod nila sa ilang kamot moagas man ang tubig. Di tanong lang siya ko. And pagkataon-taon kakatawanay na nga ako mga classmate. Asuay po kog. Di man mo agi. Da sila na po nakagi man. Unsa ko ka na? Ginganay-nganan ako. Wow, man gyapon digin mo agi. Unya kay kana laging hambog. Garbusoon. Feeling nimo kamao na kayo ka. Ayo? Feeling lang ko, di ko gustong koreksyonan ko, tudluan ko. Kana mga taong nga na mga igsoon, di gustong koreksyonan, di gustong tudluan. Makahibaw ra gyapon na sila sa ila na unyang kaugalingong kasinatian, pero humana na sila maulawa eh. Muagi sana sila kaulawan, muagi ka disappoint, muagi ka ma-degrade na sila. Hindi mangutana. Nya sa katapusan mga igsoon, mga kato siguro na kung tindog ko niya nga na, di lagi muagi, nagkakatawan na, di lagi. Di po mangutana. Nya gaagi-agi tong crew, di yun mangutana. Na, sunod mga igsuon, doon na bata nga galisod o kabot. Ingon ang bata, galisod siya kabot, kay mubo pa man ang bata. Iyang ingana tong murag nga ng tubo sa ilawom. Pag ingana niya, niagi, niya wala na naagkamot. Hayay, sakpan. Tumban sa di ay umuagi. Nakasagaran ingana mga igsuon. Muna nga, muyong kag, magpagarbot oy mga kalalakihan, challenge po ni nato, oy. Dili po tanan, kaya doon na po yung mga lalaki nga nang gitawag na to, responsible po sila. Pero magbantay ta kay kasagaran mga igsuon, naabaya na to ning kusog. Pero maghisgot na tagkabahig mga problema na naanato ang katalaw, naanato ang kabalaka, naanato ang kahadlok. Tinuod yun na. Magsakit-sakit ng mga bata. Sige, kaginhawag lawom, pero ang inahan, relax sa kaayo. Siya nagkugos, siya naghaplas-haplas, nagilot-hilot, relax na siya. Pero kita, bali po ni Oy, nga naman. Sige nga na. Sa verse 8, tanawa. Ayaw kayo kalimte ang basahon sa balaod. Ayaw kalimte. Sa kada adlaw, puro ka, daghang tagi-atubang. Mga modules, project, hagbason, bunglayon, trabahoon, pangwarta, panginabuhi, panagat, pananom, panguma, panghayupan. Pangitag, kuto sa ubang ulo. Kinabisihan kayo ta, no? Pangarot sa kaspa sa uban. Daghanantag nabuhat og bisig yung kayo ta. Pero ang awhag ni Lord, ayaw kalimti ang mga pulong. So kada adlaw mo basag yung ka. Nga naman, sa kada adlaw, need ka og strength. O ang maghatag ni mo kusog, ang imong nabasa. Pag open ni mo, nabasa dito, mag-uban ako kanimo. So, lakaw ni mo rong adlaw, na kay mga buhaton, naay problema. Uy, na ang Diyos nag-uban, ingon sa siya mga pulong kaganina. So, naay mo supply ni mo, naay mo sustain ni mo, naay magdugang ni mo, og kusog. Labi na ang kaisog. Nga di ka mahadlok, og di ka mutalaw. Sabta na to? Mga igsoon, first time na akong nadakpan sa checkpoint, ngawa pa ko'y lisensya o guay rehistrong motor, pero tigyo na akong hadloka. Inahadlokan yun. Gidala Miss Police Station. Wala ko nadakpi. Siguro, aminado sad ko nga ako may sala kay, nawala ko sa akong hunahuna. Dito ko sa Cortez, naglibog ko og moari ba ko sa Lourdes or mo dito na ko sa Tagbilaran. Pioneering pa ko ato nga time. So sa man ako ha, pag-abot nagyud na ako sa crossing sa Lapas, ang akong dagan mga 60. Kusog kaayo ang motor XRM pula, nagsunod sa ako 60 po ang akong dagan. Kalit ko og brake unya pinaliko dito. Delay na ang akong signal light. So hapit gyud ba disgrasya ang nagsunod nako. Ang iyahara bagyo di ay nga driver siya sa panel sa Alturas, unya ang iyang back ride anak sa mayor sa Clarin. Na? Unya dito gipanaog niya tong wala na ko
Basta kay ga pamalikas na to siyang animal, bitig na panel pa ang gidas magad, patay na kang buwanga, kaganganganan na. Grabe nagpamalikas. Oh, gadubli na nga akong kahadlok nga, murag, nag-guilty sad ko kay, siya may, ako man ko'y makaingon nga madisgrasya to siya. Moto nga, nagpaubos na dyan ko, nangayo dyan ko pasaylo sa iya. Gigukod ko niya abot aning naay, bulkitan aning naay, at mga nang purok ng naay lang pundok diha. Telma pundok. Diha ko niya naapsi o gibabagan ko niya. Ringon siya, tawag ko magpulis. Palihog sa ko, tawag sa pulis. Bay, palihog, tawag pulis, bay. Unya, kay waman dyan manawag og pulis, na pa niyo, ay, kahadlo ka na, pastor. Waman ay damage, pastor. Ringon siya, ato tas police station, kuyugi ko, ato ta rito. Ayok si Bat, ha? Nga anak siya, sige, tara. Pag-abot dito sa police station, mga igsoon, kurog-kurog yung ko. But dito na ako na-realize, nga siguro, dadon po ka sa mga sitwasyon ng mga ingon ana, sabisan unsang paagi, makapreach kas gospel sa Ginoo. So, nakashare ko sa iya, nakashare po ko sa mga pulis. Pero niang ko nagyo kung ako'y salaan. Nangayo ko pasaylo. And then the police said nga, kung nadisgrasya ka, sir, automatic si pastor na ay bayro nun. Iya tanang salagutan. Pero kay wala man ka naon sa sir, sabutan na laman ninyo. Kaya wala may problema. Unya, pag uli na namo, kato da epod nga pulis, membro nilang Pastor Bong aring dao. Praise God kayo ba? Pag uli na namo, mga igsoon, dito yung ko kasigi huna-huna. Nga og naag yun tayo mga atubangunon ay mga ingana nga mga dili ragyo day ta, relax lang. Relax lang ka, magpakatinuod lang ka, magpaubos lang ka, unya sulti rin mo sa mga pangitabo, tinuod, and then humana. Di kayo magsigit agkahadlog, si kabalaka siya problema. And while kapaingon ko dito mga igsoon, nga akong una-una, nga akong kasi-kasi, siging kami mo, sige kong gahuna-una, mag-uban yun ka na ako, Lord. Nag-uban yun ka na ako, Ginoo. Ang naapod sa akong likod, ugpanin ang akong ginasmagan, patay na kakaroon. Ay sige kong guna-unas pulong Ginoo, Lord, nag-uban ka na ako, Ginoo. Maghatag og kadaugan, nakasala ko, sa ilua ko, ingunin mong mga pulong. Hanto naabot ko dito. Pero ang nasa ko likod, sige siyang gasagit, kay suko kayo siya. So kung wala kay pulong sa Diyos, maanod tingali ka sa imong kataranta o sa imong kahadlok, o niya kasunod mo, nikalit kag sibat, gigukod ka niya, nadasmag pakasunahan, patay. And that is why pag naaning kamatuuran mga igsuon, kita nga mga Kristohanon, ang nagsustain na to og kusog, og kaisog, ang kamatuuran. Munang before si Joshua muadto sa gera, gihatag na daan sa Diyos ang mga kamatuuran nga nag-ingon, Joshua, ayaw paminaw nila. Nga maingon silang huyang ka, sila'y likod, mapatay ka nila, sila'y mabuhi, lupigon ka nila, mahurot mo nila, ayaw paminaw. Ang kamatuuran, Joshua, kini, muuban ko nimo, walay makadaog nimo, walay makapildi nimo, makuna ko nimo, plansahon ako na tanan. Relax ka. So ang kamatuuran na anandaan ni Joshua, that is why isog kayos Joshua. Kabalo mo mga igsoon ka ng taong walay gibuhat nga sayop, butang-butangan, lamin nag-ikiha na. Isog kayo, humingon mo na kiha, bisag asa pa, bisag pag-ato, malakan niyang mag-abot. So ang tao mga igsoon nga naas kamatuuran, nagkinabuhi sa pagkamatarong, kinaisugan ng tawhana. Mga Kristohanon nga walay basa-basas pulong sa Dios, doon na paggigihuptan nga mga butanga, dili gusto sa Ginoo. Pagkabos pagsulay, kinatalawanan kayo. Kinahadlukan kayo. Wala di mangangkon. Amen? Tinuod na mga ingana, kita mga igsoon. So sa verse 8, before ningon si Lord ni Joshua, go, giingnan usa niya, ayaw gayud kalimti ang balaod. Nga naman, ayaw kalimti ang pulong sa Diyos, kay kada adlaw Joshua doon na kay gera. So ayaw kalimti ang pulong nako, kay mao ni maghatag nimo kaisog, kusog, confident ka mo salig na ako. Muni maghatag ni mo gahom. Muni maghatag ni mo pagtuo. Muni magpabalik ni mo mapukan ka. Kung makasala ka nga akong mga pulong mo giya ka, ni mo balik din ako. Kung maluya ka nga akong gugma mo, ligo ni mo na ang pulong. So ningon diya, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. Nay tawong inignay problema usa mo basa. Lord, magbinuutan ako. Tabangi rin ko ani mo basa na dyan ko. Usa mo nga na. Usa mo ampo, usa mo dayeg, usa mo basa.
Ingon si Lord Joshua, kada adlaw, ayaw ka Joshua, og sigig baid ras imong espada, sigig andam sa imong mga pana, ayaw kag sigig training ras imong mga kasundaluhan, but sa kada adlaw, gahini ang akong mga pulong. And sa time ni Joshua, I believe nga si Joshua og musulong og gera, buntag o gabi, muwali siya sa iyang katawhang mga kasundaluhan, inikabuntag pagmata, wali na po siya, niya sulong. So isog kayo sila. Kinaisugan. Kaya naay mga saad sa Diyos nga nagagunit nila. Naay mga saad sa Diyos nga gigunitan nila. Tunan mo kini adlaw gabi, pag kinabuhi, so doble ang suwab sa espada. Natunan na nimo. Adlaw o gabi, so hait na nadaan. Pag kinabuhi ni ini, imo pag yung ikinabuhi, duha na sulab sa imong espada. So ningon diha, sumala sa tanan na sulat ni ini, og magmauswagon ka. Mudaog ka, mo-prosper ka, mo-success ka. So si Joshua, while nag-atubang siya sa mga giants, easy lang yun, di ba? Oh, excited na ko, Lord. Atubang ka sa imong module kares. Kinadaghanan. Ubo pa dyan, hilantan. Ako man ang module. Ini katubang ni mo sa mga pagsulay. Mura kag na-excited. Pag wala kay pulong sa Diyos, naapadyo kay gipangbuhat nga wala kay mutis Ginoo, while inigatubang ni mong problema, saan naman ako ni, halahot data ng kaigsunan, palihog, ampo, kay di agatubang ko aning. Ang natural lang mag-inampo ay tano, pero siguroon po natong nagbuhat at kabubuton sa Diyos, naapot ay pulong niya. Amen? Praise God. Unya, sa verse 9, dito na, ningon na si Lord. So nauna ang verse 8, nga ningon, pagbaton ani. Sa verse 9, hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka o magmaisugod. Lig-on og maisugon. Nga naman? Because si Joshua, surprise man masurprise siya ani. Gani, apil siya sa mga espiya nga nakakita sa mga giants. Pero siguro ang iyang nakita lang nga mga giants, maura to ang gidaghanon. Pero kay nasod naman niya yung sulungon. Munang giingnan gyud sa Ginoo, hinumdumi gyud ang akong sugo nimo. O sa sugo ni Lord, magligon ka. Ayaw paluya-luya. Kaya kung magpaluya-luya ka, it means wa ka mituman sa sugo sa Ginoong magligon ka. Okay? Praise God. So, magligon ka o magmaisugon ay kaadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Diyos, mag-uguban kanimo bisan asa ka. And then Joshua said, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Woo! Ibot og espada. And sugod na sila marcha, tabok sa Jordan. Una nilang bangga ang higanting pader sa mga higanting nga mga taga Jericho. Pero Isaiah 45 verse 3, balion ako, bungkagon ako ning mga babag. Balion ako mga trangkahang puthaw. Si Joshua may mga pulong, may mga saad, nga nag-ingon ang Diyos maguna, ang Diyos maguna, ang Diyos maguban. Nakabalo ka mga igsuon. Kining gamayng bata nga bago pang magtuon og lakaw, imong sunod-sunuron usahay buhian nimo tama. Pero kabalo kang inig action na gani niya sa di pa sa mo dapat sa sawog, nasawo na nimo siya tama. Usahay nga ng Diyos patrilingan ka. Aksyonan kag buhi-buhi pero inig hulog na nimo Lord. Uy, naday ka Lord. Thank you Lord ha. Sakto? No? Kaya akong anak mga igsuon, kabalo na siyang ako dyan sa salon. Musawo dyan ko niya. Inig abot na ako diya, ampli ng pultahan, inig nanay magdung ng motor. Dagan-dagan na siya, kuhag bangko, butang atong doors, bintana, ding saka, tanaw. Pagkita niya nga ako, Daddy. Na, kuha na itong bangko. Unya, ana-ana atong pultahan, kay lisod pa siya kabot. Pag-abre na ana niya. Kay bawa ko siyang sa una ko siya. Gagunit pa kong helmet. Muniso na lang, Daddy, mo ambak. Siguroon, ginani mo ng bata. Grabe siyang pagsalig, kini si tatay mo sa loob yun ako. Kita, di yun mo salig, Ginoo, labaw pas mga amahan. You know, naigingon di ang mga igsuon nga, eagle can fly
faster than the fall of katong mga eaglets niya. Kanang mama eagle. Ang iyahang lupad, panang paingon sa ilawom, mas kusog pa kaysa sa kanang pagkahog sa iyahang mga anak. Muna iyang sawon sa iyang likod o niya ilupad na po niya sa taas niya, ihulog na po. Kaya tudluan niya lupad. Pero ang iyang pagkahulog, mas taas, mas kusog ang lupad sa inahan nga mag-una siya dito og iyang salon. Munang, ningon diha, our God can fly faster than our fall. Sakto? No? Ano kay problema karon sa di pa kamo hagba diha tuwa na salon na ka sa Ginoo. So, ang pulong sa Dios mo'y unang gihatag. Ikaron Joshua, di ka mahadlok kay nani mo ang pulong sa Ginoo mo ni ang maghatag nimo kaisog ug kusog. Lakaw na sulong na. Same thing. Deborah og si Barak na imong talawan. Ngano man, lack. Wala siya gipanggunita mga saad sa Dios, wala siya naibaw-an na rin, tanawa mga igsuon. Pag maka-encounter ka og mga relihiyosong tao, labi na tong mga faith defender, kinahadlok ka na kayo ka. Ngano man, wala kay pulong sa Dios. Wa ka kabalo asa dire. Ngano wa ka kabalo? Kay ang instruction sa Ginoo, adlaw gabi magtuon ka sa tanang adlaw. Wa man nimo tuon eh. And sometimes makabaton ratag pulong sa Dios Sunday og midweek. Inigawas pultahan wa na. Asa man tong pulong sa Ginoo? Thank you Lord nakasimba ko nang putlan akong sungay kamay. Murag natong panguna-una, murag sama ra sa una. Tama ba? Na karon, gusto ni Lord nga masabtan nato pag-ayo nga kining kaisog nagagikan kanunay sa kamatuoran. Kung muingon gani kang kamatuoran, naa di ang pagkamatarong. Muingon gani kang kamatuoran, ang final says naa ni Lord. Munay kamatuoran. Na grabe kayo, mga bad reports nga maabot sa imuha. Dili na ka mo survive. Bungkag na forever na imong family. Di na maayo. Di ka kabayad. Wa na. Mo na mga ihatag nga mga inject sa yawa diri sa tuwa. And tanan ana mga bakak. Pero ang gisulti sa Dios, mayo nang yawa, di na maluwas na imong pamilya. Kanang imong amahan sige kakampo, dili na maluwas. Tanawa, pulo nakakatuig ko ginampo, wa pa naluwas. Jeremiah 40 years. Wa paghapon nadugangan pag 70 years, usa pa nang malik sa Ginoo. Oh, di ka nagbabilonya. Pero nabalik yun sila sa Ginoo. So, ang yawa, kanunay ra siyang mo insert og mga bakak. Pero ang Diyos naghatag og mga kamatuoran. Magdepende na nimo kung asa ka mosalig karon. Mosalig kas kamatuoran nga gihatag sa Ginoo nimo or ato kas mga bakak nga ipakita ipadungog sa kaaway diha nimo. Magdepende nimo na. Pero kung ari ka mosalig sa Ginoo na kay kaisog, kusog, kaligon. Di ka mahadlok, di ka mabalaka, di ka mataranta. Because ang Ginoo na animo naguna. Pero mosalig kag maminaw kas bakak sigurado na gyud na. Ningon dito ang 1 Peter chapter 5 verse 8 nga ang yawa naglibot-libot sama liyon nagngulog. Kasi tingog leon ha. Pero sa tinuod lang, pag moror ang leon, pag mungulob ang leon, dili na siya motukob. Dili siya motukob. Na inisulod sa iyang teritoryo mo nang moror siya. That is why gisulti dito nga kana atong balatian, pagsulay, problema, mga bayronon, mga kining pandemic, roar, rani sa leon. Kay ang kamatuuran na ana sa sulod nimo. So ayan nakadlok. Magdugang pa ang imong kaisog ug doon na kay kusog kalig-on sa imong pagsagubang niining tanan. Now, adto na to mga igsuon ang Proverbs. Ang Proverbs chapter 21 verse 31. Ang Proverbs chapter 21 verse 31 nag-ingon, a horse is prepared for the day of battle, but victory comes from the Lord. Sa Bisaya, makaandam kamo sa mga kabayo alang sa gubat. Apan ang Ginoo mo'y mohatag og kadaugan. Nakaandam ka og tambal para sa imong balatian. Apan ang Dios may maghatag og kaayuhan.
Nakaandam ka og salapi, parang iplete nimo padong sa Manila. Pero ang Dios maoy magpaabot nimo dito. Amen? Nakaandam ka og sugnod para sa umaabot nga tang-ulan. Pero si Lord may maghatag nimo og kalayo. Usahay mo na sugnod og way kalayo. Nakuha na to? So, bisan pa di grabe nimong pagpangandam diya, kung wala gyud ang Ginoo, mag-andam nimo kadaugan, di ka mo daog. Tama? Kini si Sisera, grabe niya. 900 chariots iyang giandam. 900 chariots. And today, mga igsoon, karong si Manaha, doon natay makasubo nga balita. Kay bag-o lang to silang graduate, mo pa'y pagdawat sa ilang mga serial number. O niya, padong na to sila mo duty. Ha? Sakaya sila sa C-130 nga kanang chopper. Dako kayo na, kakargahan ganin ng mga kargaminto. Unya, 90 sila kabuk. Unya, ang chopper naglupad na, unya, ni drop na, ninaog. Nanan, subay na gyud sa runway. Pero nilihis. Niliko. Dito ni dasmag sa kahuyan niya, sabog nga sunog. That is why na ay 49 batong patay ato? No? Ha? 50 na? So grabe mga igsuon. Makaingon jud ka nga, kasa training ato nila, kinagrabihan, pero niabot ra gyud ang time. Niabot na gyud ang panahon. Ang Ginoo mo siya magbuot. So, muingon baka mga igsuon nga pildi sila, wala. Nga naman, tungod kay bisan pag, sugod pa lang to nila, hero na sila. No? Unya, nagdala sila og mga pangalan. Pero maulagi. Ang atong nasod, baka andam, bisan pa kita tanan, himuot ang sundalo, pwede na. Nya makigira ta subang nasod, pero hinumdumig yun ni ang Dios ra gyud makahatag og kadaugan. No? Makaandam ka, pero ang Dios ra gyud makahatag og kadaugan. And dugang paniana mga igsuon kanang chapter 28 sa panultihon verse 1 gihapon. Chapter 28 Proverbs chapter 28 verse 1. Ang taong dautan, mudagan bisag walay gagukod kaniya. Apan ang taong matarong, sama kaisog sa leon. Mao ba gisulti dire? The wicked flee when no one is pursuing. But the righteous are as bold as a lion. Motong akong giingon niya, sige ha! Bisag asa pa ta mag-abot. Nga na, no? Kanang taong matarong isog yung kay na siya. Sa laktod nga pagkasulti mga igsuon, may dakong kalambigitan ang atong kahadlok, kabalaka o katalaw sa atong pagkinabuhi. Sa atong nasabtan og ayos pagkinabuhi ni Joshua nganong isog yung kay isang tawhana siya. Because naa siya pulong sa Ginoo og nagkinabuhi siya unsay gisulti sa Ginoo. That is why ningon ang Bible, ang taong dautan, magdagan, tago-tago, bisag walay gagukod. Pero ang taong matarong, mas isog pa sa leon. Wala kay paki, bisag asa ka dadon. And akong balikon dili niingog pagpasigarbo, wala po ko'y laing na hunahunaan, o dili po ko pwedeng manggamit og illustration nga ginamagama lang. Kay tinuod man ning kasinatian, mo'y akong ipaambit sa imuha. Balik ta sa kanang ako ang mama. Sa among barangay, konsihal siya for mga 16 years tingali. Sa among barangay. Balik-balik ra. Unya, naay mga kasukaso, naay mga hiring-hiring. Nya kining bukid lagi kay wala man po tay igastong manguha tag abogado. Wala ta. Wala tay ikabayad sa abogado. So, dihay kausa nga naay panghitabo sa amoa nga naay balay nga gi-attempt nga sunugon. Nagsugod na kog kalayo pero nabubuan niya. Nagyaanay sila. Unya ang usa na siya power nga makakuha og bugado kay na siya kwarta pero ang usawa di nga kung mama mo'y nagpalikod.
Nya tinga ko sa akong mama nga, kana bang maghunahuna ko na, kanang karon na ba? Nga naman to si mama nga ingato ha? Biyaan mi niya, o niya, usahay siya pa'y maalanganin og ato nas korte. Diya pa to'y problema nga hapit siya mo'y mapriso. Kay, tungod sa kanang, kay bawg yung kay siyang walay gibuhat nga sayop ning usa. O niya, moto nga, nidipinsa siya, sa pagdipinsa niya, niingon pag yun siya pagsulti, kamong mga lawyer na sa balaod, o expert sa balaod. Bisag unsa pa ta ka-expert sa balaod, pag kwarta na hisgutan, pwede mang baliktaron ang hustisya. Mutong hapit siya ma-arrest. Ano bang sa arrest trial ba tawag nang naan mo sa trial dito sa kulba kayo. Usa sa mga nabantayan ako nga nganong ingato dito siya because kinadaghanan kayo sa balaod nga naa natigom. Kay sige siyang gabasaan ng mga konstitusyon, mga RA. So kanang tao mga igsuon nga daghan gud siya naibaw-an, isog kayo. Tanawa ka, confident nimo mga tubang ka bisag kinsang tawo, kung alam mo kung say naas Biblia, asa dapit makitaan, kapitulo, bersikulo. Isog kayo ka. Pero wa kay pake, wa nimo buhaton tong giingon ni Lord nga to kan Joshua, basahan ni tun-i adlaw o gabi sa tanang adlaw si mong kinabuhi. Wala nimo basahan ang giingon sa Salmo 1, magtuon ka niini adlaw o gabi tanan nimong buhaton magmalampuson ka. Kung wala nimo na buhata, inig atubang nimo, mahadlok ka. Na ay mo kalit og duol nimo mayong pamatod-i kuno nga kamo mo'y insakto. Tagaan nimo siya bersikulong walas Bible. Muingon na siguro ka. Pakita ra nas buhat, Brad. Kaya nag-ingon ang Biblia, buhat tawo, kay tabangan ko ikaw. Bersikulong, walas Bible. And that is why dapat daag yung daan eh. Kagabi grabe kayo ang confident nga gihatag sa Ginoo sa mga papa. Kay i-open gyud kanang mga natago nga mga kamatuoran, gibuklat gyud to kagabi eh. Munang mabibo jud ayo basta kanang Martes sa gabi eh. Isog pa sa leon ning tawo nga naas kamatuoran. Kaning tawo nga naay pulong sa Dios kinaisugan ni kaayo. Pero mapaubsanon. Dini isog nga katong asa man na siya ron, hapak ko nako na. Kagoron ako nang utok anag ituno na nako magtinunuan ngana no kaya grabe isuga. Pero tanawa, pag mga tubang na mga problema, pagsulay, mga latos, mga unsa. Wanay ka isog. Because ang tinuod nga isog sa tawo, ang tinuod nga kaisog nato nga mga Kristiyanon, nagagikan sa pulong sa Dios nga mga kamatuoran, ug ang muas mo pa isog pag yun ana, no? Ngayon dito kaganiya, gatrabaho ani ginagmay. Gatrabaho mi unya, trabaho. Na tay kusog. Yung inom tag kubra. So, extra strength. Na ay dugang ako. So, kaya mo inom ko Cobra energy drink. Na? Cobra energy drink. Inom tag Cobra. Sabi ko, katong mga nang inom mo Cobra, inom mo dagang ng tubig. Kay, basin niya Cobra po ng inyuhang mga kidney diya. Kining naa kay pulong sa Diyos, isog na kaaya. Isog ka ani. Nya mo dubli ang imong kaisog mura gitawag ni extra strength. Sa diha mga igsuon nga ang pulong nga maong mga kamatuoran imong ikinabuhi. Pero dili nimo ikinabuhi, ikaw mismo hadlok ka. Hadlok ka. Gani pag magnaatag mo yung maghisgot kamatayon, huy, di pa ko anda, mamimperno patingali ko. Hadlok. Nga naman, wala'y pulong sa Diyos. Roma 8:1 niingon, wala na kalabutan sa silot ang nahiusan ni Jesus. Nya kay wa man kay Romans 8:1. Basin ba, mamatay ko impirno gyapon. Silutan. So, isog ang tao, na-confident, pag naa siya ay pulong sa Diyos. Nasabtan ba na nato mga igsoon? Gamay na lang, matapos na ta. Ato ta sa
Sani? 2 Timothy chapter 1 verse 7. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Kaya ang Espiritu sa Dios nga gihatag sa Dios kanato, wala maghatag kanato, wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanato gahom o gugma sa pagpugong sa kaugalingon. Amen ba? Aridre. For God has not given us the spirit of fearfulness, kahadlok, katalaw, but one of power, love, and of sound judgment. When we say sound judgment, makaibaw na ka, matansa-tansa na nimo. Ayay, kaya na ko ni. Sa mga basketballista, pananay, mga sports analyst, nga sila'y mo analyze nga ayay, fielding stance. Ayay, hulog ang box, ane. No? Ari po ka sa boxing, walho ni. Ang bantayan ani nga tawhana, kining iyang wala. Kaya kung masabnan ni siya sa tuo, mabanlawan ni wala, hanger dyan ni ron, ninguman. So, yung ana, ma-analyze na sila'y sound judgment. Kita po mga Kristoano, natay sound judgment. Malaman nato. Unsa man ni pagsulay, latos, silot. Lamayo ka, Lord, tagtangan ng mga paglutos. O silot din na nimo. Wala kay sound judgment, hindi mo alam kung ano yon. So, tagaan ka ni Lord og sound judgment. Unsa man ni? Ayay, latos ni. Uy, uy, kuan ni. Naa kay sound judgment, may bawaan nimo og unsa na. Pastor, sakit akong arthritis. Iplanax mo. Dili mo nga na si pastor. Ayay. Naa kay tawong kaniadto na sayop nimo. Nagdumot, ragyahapon ka. Antod karon. Ni pasaylo na kaniya, pero nahinumduman nimo siya karon, nagdumot ka. Pasaylo ato. Di, planax dayon? Planax agad? Na sound judgment. Ingon pa to ni ma'am. Unsa to ma'am? Lapaw sa poste ang dugo. Itaas og ayo ang dugo. Unsa may nakaingon ha? Di po siguro atong mga gipangkaon kadi man putawan nam tay baboy dire. Naahangin na lang mong baboy. Basin ba? Basin na. Okay, na mga kuan. Na sound judgment. Pastor, nahagbong lagi ko sa ako ang exam. Sige ra kag tuon. Munang nahagbong ka. Sound judgment. Arito sa love. Pag naakaigugma, isog ka, tama? Wala imposible nimo. Ikaw ba na, pag naigugma kasi mong asawa, mag-jealous gyud ka. Sulungon nimo ng ikaw, dul-dul ka sa akong, pero wa kay gugma, wa na. So kung napaka-love sa Ginoo, pag-ingon sa Lord, buhatan na, bisag di ni mo, hadlok mo ni, di na ko ni kaya, pero kay naigugma man ka, na ay mo motivate ni mo, kaya na ako, ne? Ipaglalaban ko, hanggang sa dulo ng power. Maunay akong gingon, kagahom. Na ay gahom, nga gibutang sa Ginoo diha nimo. Sa dihang naa kaning pulong sa Dios. Unya, ningon dia. For the Spirit, okay, God has not given us the Spirit. Wisdom, pulong, kaalam sa Dios. Nga maoy hinungdang mahadlok ta. So tanan nga gisulti sa Biblia, naghatag nimo kalig-on, kaabtik, kusog ug kadasig sa pagbuhat sa matarong. So, naaning power. Pero dili ni mo hatag nimo mga igsuon nga mura kag mutalaw mahadlok. Munang si Paul confident siya. Kay bao na gani siya. Ingon ang katawhan Paul, ayog adto dito Paul kay patay gyud ka Paul. Ingon na Pablo pagtubag, I know. The Spirit of the Lord, ang Espiritu sa Ginoo nagapahinumdum na nako nga bisag asa ka mo ato naghulat ka nako ang kadina, ang gapos, ang kasakit, ang prisuhan.
Pero wala ko'y problema ani. Patay kung patay para sa Ginoo. Munay ka Paul. Nga naman, motivated siya sa gugma. Nasa sound judgment. Pag napreso siya, buhian ko sa Ginoo ani ron. Dili matapos akong kinabuhi. Nasa sound judgment. Nasa love sa Ginoo. So kahit lisod, buhaton dyan niya. No? Ang mga nanguyab pa na itong mga bana, no? Bisag lisod, buhaton nila. Bisag gilantan, labad ulo, misita gapon, gaulan. Pero karon, kuha ako, aring lapas, na ako aring eskwelahan sa purok, gahulat. Unyara, kay gaulan! Sakpan. Power. Unya, wala taaning kahadlok. Sa ato pa mga igsuon, Kristohanon, napa ba mga Kristohanon? Amen? Suma total. Pag nataranta ka, nahadlok ka, wala kay kaisog, sige kang gaalanganin, sige kang katalaw, naay problema sa imo ha. Ug ang duha ka problema kini, wala kay pulong sa Dios. Og nagkinabuhi ka sa mga butang nga wala kay muti sa Ginoo. Kining duha. Kay og naa kay pulong sa Ginoo bisag mag-inusara ka. No? Ato mga anak, inigpapalito nato dito sa tindahan. Anak, palit og ahos. O sa ipapalit? Ahos. Mama na ay aswang. Ayaw kahadlok sa aswang, iluklok ning ahos. Mapalit og ahos. Nala na ahos. Kini atong mga anak, atong gihadlok, atong gitudloan nga ang aswang maadlok og ahos. Ja, mayon na putang ang aswang mahadlok og bronze. Bronze kuno hay. Na, di kay siya mahadlok gold, bronze pa noon. Ha? Pag daw bronze kay basin niya na yung mga white lady, mga brown, mga violet, mga green. Ano yung mga kapre, mga duwinde, mga di ngo na to. Muna atong gitudlo sa itong mga anak. Tama? Pagbakos diri og bala nak. Nga sa sulod ay apog, tabako, lana. O usa pa na. Pagkulintas ani, pagbutag bracelet diri nga pula, nga nay green, nay. Kaya nga no, di mo daw lang yawa. Wala na to tudloy ang atong anak sa pag-ingon. Anak, ayaw ko kagadlo ka. Kaya ang Diyos nag-ingon, mag-unas siya nimo. Wala to tudloy na. Mandung putag simbahan, kanya ito ambot lang o kung sa atong mga nadunggan. Nga nung inigpamauli na to, mga hadlukan na kaya punta. Panahos na ibalatian, wata ka siguro kung saan eh. O sa man eh, nasangit ko sa kugon, muning nang hubag ning akong panit, or gipana ko sa di makita. O niya, wata ka balo. O naigingon ito, uy, gamana na nga tubig, ha? Kuhag tubig. Uy, kana nga tubig. Kana nga, gamana na, hikap-hikap ka dito, panyo. O kanin, makaayon ni siya, atubod. Wata tudlo eh. Nga ang Diyos, ang bugtong dalangpanan o gamhanan, walay sama. Muna ang gihimo sa relihiyon, gihimo sa tao, buak-buak ko ng atong pagtuo. Apan ang gihimo sa Ginoo, hiusahon ng atong pagtuo, nga mahingpit diha lamang sa Ginoo. Sabta na to na? Wala tatagin sa Ginoo, katalaw. No? Wala nagpasabot nga, nag-face mask ka kay nitalaw ka ng COVID. Patay kung patay, para sa Ginoo man. Kung hadlok sa COVID, magpabaksin ko. Namatay no sa baksin. Kabalo mong igsuon, kining atong kinabuhi, ang Ginoo nay, siya'y ningon ang Biblia, siya'y nagsuwat. Kanos ang magsugod o kanos ang matapos. Pero daon doon na po'y kinabuhi nga matapos sa dili pagitakda sa Ginoo. Ang giingos panultihon, taong dautan mamatay sa di pa panahon. Mauno. Oh. So, sabto na to pag-ayo mga igsuon nga, kung naa kaning pulong sa Dios, mga labi nagnaani mo ning mga saad sa Ginoo, wala gyud kay angayang kahadlukan, di gyud ka angayang mataranta. Matingagog ka ni Jeremiah, usa ka nasod. Kabalo siya ang usa ka nasod iyang walihan, paakon siya. Kunis-kunison siya. Gisi-gision siya. Pero nganong isog man siya? Because naa siya ani nga spirit nga naghatag kaniya og power, sound mind, sound
judgment na I love. Nasi ani? Mga alagad sa Diyos. Ang mga maghuhukom. And there we realize, butangan ako, I don't judge po, di po ko mag-blame, I don't criticize. Pero I encourage nga, og babae mo'y pawalihon sa Ginoo. Minaw ta. Og lalaki, maminaw ta. Kay og muingon na lang tag, oy di pwede sa simbahan nga ang babae muwali. O nya ang mga lalaki di magtuon, parang barak. Si Deborah powerful kaayo kay adlaw o gabi nagtuon sa pulong sa Dios, na-apply pagod niya kada adlaw kang iyang natun-an iyang ipanghatag sa mga tawo. That is why nga kung dili balanse mga one-sided ra kaayo nga moingon nga di pwede magpastor ang bae, di pwede muwali ang bae sa simbahan. Ni ana gali dire. Dili sila makasulong sa gera kung dili ni si Deborah. Dili si Barak mo'y nakapatay sa general sa mga kasundaluhan, ang pinakakusgang tao ni Jaben, ang champion ni Jaben. Kasi nakapatay? Ang babae. And we know, sa Biblia mga igsoon, dako kayo kahimuan ng mga babae nga nisugot sa Ginoo. That is why, naaunta tayo sound judgment. Di pwedeng moingora ka diretso nga, di pwedeng pawalihon ng mga babae. Ingon si Corinto, ingon si Paul, ingon si Juan, ang babae yung kasala, si Adan may unang gibuhat. Ayaw. Dili dyan na siya pwede. Because we are one in Christ. Nahiusan ni Kristo na wala na Hudiyo, dili Hudiyo, wala na babae o lalaki. But naa sa nagbaton sa kamatuoran og nagkinabuhi niini. That is why, bato ni gayod, ang kaisog sa Diyos, sa matag adlaw sa imong kinabuhi, aron pinaagi sa pagbaton sa mga pulong sa Diyos, nga maoy tinubdan sa kaisog nato nga mga Kristohanan. Daghan tagi ato bang karong problema? Basa ang pulong sa Diyos. Mingon ang problema, di ko nimo kaya. Mingon ang pulong sa Diyos nimo, ilalom na sa imong lapalapa. Mingon ang balatian, di na ka maayo. Mingon ang pulong sa Ginoo, you are healed. Mingon ang imong sala, impierno ka. Mingon ang pulong sa Dios, gibayran na tikaw. That is why need nimo ni, kay mo ni maghatag nimo kaisog. Let's close our eyes. Father, thank you Lord sa imong mga pulong karon. Masabtan na mo ayo Ginoo. Sa among pagkakristohanon, ang gikikanan sa among kaisog mao ang mga kamatuoran. Ug mas budubli pa ang among kaisog pagsagubang sa tanang mga sulong sa kaaway sa among kinabuhi. Sa dihang aging mga kamatuoran o Lord na imong gihatag among maikinabuhi. Salamat Ginoo sa imong pagpangga sa mga katawhan karon. Among mga kaigsuunan Lord na sila karon sa mga balatian. Salamat kayo Ginoo. Imong gamhanan mga kamot, paghatandog, hikap kanila. And we pray, Father God, nga dili lamang kay 2, 3, 4, 5. Dili lamang inahan, amahan. Dili lamang anak or kabataan. But imong himuon Ginoo, nga ang tanan nga maging sakupan namo. Sa kanunay amahan, mainiton nga nagabasa, nagabaton sa imong mga pulong o nagbantay sa imong mga saad. Aron doon na kami kaisog ang pagatubang namo, pagsagubang namo sa among mga progsuruay. Mas modubli pa kini, uban sa imong panabang sa imong balang espiritu. Nga among maikinabuhi o Lord, ang mga pulong o Ginoo, nga among mga nakatunan diha kalimo. Sama kang Joshua, nagkabu siya og kusog, kaisog og kadasig diha sa imong mga pulong matag adlaw. Og naguna ka kaniya, naguna ang pagkamatarong diha sa pagkinabuhi niya sa imong mga pulong. Himua usab kami nga sama kaniya Ginoo. Thank you Jesus.
tanan mabuhat namo, kaya namong atubangon, kaya namong sagubangon. Tungod kay ikaw ang Ginoo, nagauna ka namo, naghatag na daan namo kadaugan. Salamat Lord, imong giguba ang tanang babag sa among mga kinabuhi. Gipulpog nimo ang mga harang nga mao'y mupugong kanamo sa pagkabuot sa mga kaugmaon namo nga imong plano sa among mga kinabuhi. Aning among mga kabataan nga niya Lord, patubuan ni sila nga nahigugma pag-ayo nimo Ginoo. Amo sa mga batanon, salamat Lord nga walay makababag nga wall sa Jericho sa pagkabot nila sa ilang kaugmaon flowing with milk and honey, O God. Salamat namang mga ginikanan, Lord, samtang may kinabuhi pa kami, ang imong kabubuton sa mga kinabuhi matuman. And sa Father God, amo kang pasidunggan, imayaon, simbahon sa tanang panahon. Sa ngalan ni Ginoong Jesus, Amen and Amen.